Kinahanglan ako klaruhon no nga maski pagpila ang interest nga giset ninyo so long as ang tao nga nangutang capacitated siya mo bayad basi pagdingkag 50% ang interest anak Ma'am Elge, so long as na siya capacity mo bayad wala problema kay giwala naman ang kanang usury act no or law nato sa Supreme sa katong Bangko Sentral ng Pilipinas man na siya nga circular giwala naman na siya pasabutan na dili namang hilabot karon wala na ilabot ang gobyerno kung unsa ang interest nga gi-impose so long as reasonable. Kaya ang reasonability mong good Ma'am Elge is relative or maglahi-lahi ang definition. Now karon ang kung for example walay nakastipulate sa utang nga interest. So automatically by operation of law ang legal interest nato is 6% per annum. So kung i-compute na nimo siya kaya na may 12 months no in a year. So naroon na siya sa mga 0.5% per month. Per month. Oo. O mo na siya for example na ang giset nimo kay 40% per month. O ningon ang Supreme ningon ang korte kay imong gikaso. So ay dili na ni siya or kung nagi justifiable reason is 6%. So from 40% to 6% per annum. So i-compute na siya per month. Okay. Kung pila siya. So, muna siya ang atong context, no? So, this particular nga unsa nga policy was confirmed in a litany of cases by the Supreme Court. Sa kadaghan nga mga cases no, nga naabot sa Korte Suprema pertaining ani, always consistent kayo ang Supreme Court in upholding this kind of kanang decision na ang legal interest is 6% per annum. Ayan. So, kung ato ang tan-awon dako gyud di ay kaayo Super. ang iyahang interest. Pero naa naga-exist actually bisan diri sa ato ang community Naagyud. ang gapautang og ingon anak kadako og interest. Naa. Kay ko ako na ilhan Ma'am Doc Elge diri sa atong university for instance na mga co-op diri 5% ang akong nailhan and kana commendable na reasonable na kay ng 5% no nga interest Yeah, per month. month. So that's 5%.